Hi, hi! Hello, hello guys! Karon mo kaon ko napod kay gutom na pud ko gikan sa merkado. So, nagluto ko og chapsoy without sahog. So, mao ni akong giluto, gigutom gadyo ko sa nga tanan. So, magsugod na ko kaon. Kay gigutom ko og nagpinsar sa mga isdang hilambang mahala. Kaon naman ko og utan. Imbes mag-snack ko dun sa mga bread ha, utan nila akong kaon. Kaya humanap ko ng kinaon og mga karne sa nangagin mga panang adlaw. Labi na pag-celebrate sa Pasko, New Year, Pista, birthday. Kaon ako karon guys. Ngaon sa niyo. Wa ni sahog. Ako gadyo nagluto nga. Ako na ako nga i-vlog unta do na lamang. Muna guys, akong i-share ang akong happiness today. So, di ba nakapalit ko, nakaganan siya. Pini nga Arios, mauna yung gingon, nakaganan siya ko sa akong bahan na nakapalit ko, di ba? Mga, imagine, ang issue ang akong happiness, tungkol kay, ang akong YouTube channel, yung, napuan na, kung nag-monetize, kalau isa ginoong ko, kung nila pa to, dahil ako naka-apply kay, wakuno ko, daghang chichi-burichi, di-upload ni YouTube ang akong mga videos, pero naapoy uban nga, dili, mga piraran ho ka mga videos nga wa, ni jagi approve dili suitable kuno sa mga audiences, unsa na? Audience. Salamat kaayo sa mga supporter nako, sa mga viewers, sa mga subscriber nga kung wa sad koy mahimo. So mag-share ko ninyo nga magkaon na lamang ta through vlog kay di man pwede manginbitar ko ninyo, di ba? Kay bawal man kay social distancing tungod aning COVID. Unta magpadayon ni atong mga kabuang sa videos, mga kabuang sa vlog. Nakita mo harot. Nakahulot ka ako ano yun? Kaintiguhan na ako yung mga kanyang akong content sa akong mga vlog. Mga kabuang portion, mga katawa portion, mga napoy mga makuha pud mo nga dili lamang pud mga katawa-katawa ray makuha. Napod may mga idea nga makuha sa akong mga vlog. So, tanaw lamang sa mo. Nga di mo yung mga makuha nga kaadyuhan, di ba? Wa man tali tay mga buhat nga dili pud maadyo, mga maadyo man pud. Haba yung ano eh. Anda, next episode na, maghimo ko og chapsoy nga without subak. Less nga mantika. Ni sikreto ani. Lamian mo. Simple ran eh. Pero colorful. Diba? Lupig pa restaurant ano. Hinal lang kumakaon kayo. Kung ngipon dito sa bakang. Ko ba? Salamat kaayo. Sa inyong suporta again. Ayaw mo pagpuog tanaw sa akong mga vlog. Ano ka? Nama. Akadyo. Dahil dakwit tupan. Gwapo. Buutan. Di magpatita. Coba kami dyan kaligo. Bisan sa CR magdaglibro. Saan yung mga anak ko, ina-addict na taon yung umi-study. Ano nagdag? Libro. CR. Saan harot? Lugay kasi mahulot. Ay! Di ba lamig ko og ayos, kaya nakaganansya ko.
Ang giswerte akong bana. Unsa man bana imo patong kuan tong sukli? Nga di na naman. No, medyo. Ang saan mo eh? Maghawan naman ko. Ang tabas. Amin ko ang lugar. Ang chapsuy ho guys. Ano niya kapalit guys sa siling kaugkarni sa ngaging mga adlaw guys. Bigli na sa kamar niya. Pero na ako'y sungay guys ha. Gisungadan ko. Kunahanglan guys, mahurot din ako kayo sa di pa mo 8 minutes guys. Well, cut off. Boleh magdahil guys. Hapit na mahurot. Seryoso ka adyo. Very good. Wala nang problema na niya. Ano sa may mga si Randong? Christian. Balik-balik naman ko na. Basta magbutan. Ingit ang alis yan. Bagay sa ako sa niya. Ano po? Ini hambun jam. Kaon po kukumber. Mulikay sa kong tambok-tambok ay maglipong-lipong nang kumaon ng mantikaon. Mapis na ba? Pagigutom gadyo ko ay na-hybrid ko sa kamahal sa isda. Makagutom yung mga balik sa merkado. Ako gaya kala adlaw dyan ko atong merkado. Halos street na kung usa ka semana. Ug nay okasyon nga mga leftover man ang pagkaugma di sa kumang merkado. Pero ug nga kung ang buwan nga way okasyon, usa ka buwan way okasyon, usa ka buwan yung kada adlaw at merkado, basta wa koy lakon. Ug napo koy lakon. Magpalit ko para pang another day. Ako higupon. Sayang ang sauce. Agad ako.
Hulot na guys ha. Wako niya usik-usik sa akong taong. Basta lami og ayos. Nindot og ayos ni kaong jugutan. Nabagay pa jud. Bulaklak ang akong ayos. Okay guys. Okay guys, thank you for watching and don't forget subscribe our channel para ato na ang channel. So don't forget subscribe Almajoy vlog kung para pirmi mo updated sa akong channel or sa akong vlog. Pindutan nga to ang bell button para pirmi mong updated kung unsa pa ang akong mga ipang-upload nga mga video sa umaabot. So at ma-update mo ing ana kung inyong pislito na ang bell button. Okay, daghang salamat sa nakishare na ho og kaon. Okay, bye-bye! See you on my next video. Bye-bye!